So, sugdan na nato ang pangutana para sa mga kandidato sa pagkamayor. Ang unang mutubag, si candidate Abrinilia Fortunato Rances. Sunod nga mutubag, candidate Loren Exuperio Chong. So, ang unang pangutana, unsa man para kanimo ang labing dakong problema sa lungsod sa Hagna? Kung ikaw mudaog sa pagkamayor, unsa may imong mahimo alang sa kasulbaran sa maong problema? Ang pinakadakong problema sa atong lungsod sa Hagna, ang graft and corruption. Bisan sa nasod o bisan sa local government, ang atong pinakadakong problema mao ang graft and corruption. Una diyan ang akong advokasya ug pagpauswag nato sa atong lungsod sa Hagna mao ang clean and honest governance. Good governance through transparency and accountability. Mao ginay unang-una gyud nga atong himuon. Kay ang usa ka lungsod dili gyud makausad kung ang graft and corruption ana diha. Mao nga even si President Pinoy, President Pinoy, ang iyang advokasya gyud is sa tuwid gadaan, sa tulid gadaan. Kay kung walang korap, walang mahirap. Mao gyud pinaka-importante nga una gyud himuon ako isip usa ka local chief executive. Kinahanglan nga pag-igihon nato ang atong transparency nato sa pag-procurement nato, no? Pag-procurement nato sa atong mga sa equipments nato, kinahanglan transparent siya kayo through the internet, to PhilJeps, so electronics, aton ipad og unya ang atong mga transaksyon sa munisipyo kinahanglan klaro sa mga katawhan. Kinahanglan hapsay, husay ug dayag ug walay halong limbong sa pagpauswag sa atong lungsod sa Hagna. Mao kana, no? Mao kana pinaka-importante gyud. Isip usa ka local chief executive, ang una gyung tutukan ako mao ang graft and corruption. Ang pinakadako nga problema kung natanaw sa atong lungsod sa Hagna mao ang padayon nga poverty o kapobrehon sa atong mga tao. Kini dili nato masulbad sa maingon nato over time because kung doon na pa'y sistema sa pagpahimos na gining kalisdanan. Ang mahimo sa atong gobyerno mao ang gingon og poverty alleviation. Maghatag og programa ang atong gobyerno para sa job opportunities, pagpalambo sa agrikultura, maingon man o kaning atong lungsod isip sentro nga pamatigayon, mahatagan unta natong skill training ang atong mga pamatigayon o mga entrepreneurs. Ang atong mga hatagan nato og maayong serbisyo pinagi sa gobyerno ang social services, health services ngadto sa edukasyon ug uban pa para sa poverty alleviation. Mao ginay mahimo lamang sa 3 years sa usa ka nangulo sa atong lungsod. Kay kung dili kini masulbad ang poverty, doon na gitay epekto sa atong kaugalingon, bisan atong pagbuto nga dili tagawasnon tungod sa atong kapobrehon. Mao na tungod diha na angayan ginatog hatagan og pagtagad ang problema sa kapobrehon o poverty. Ang sunod nga question para sa mga kandidato sa pagkamayor. Ang unang mutubag, si Loren Exuperio Chong, ay kaduha Abrinilia Fortunato Rances. Ang pangutana, unsa may imong plano o programa alang sa kahimsog ug maayong panglawas sa mga hagnaanon? Okay. Aduna na tay programa sa pag-improve sa health services sa atong lungsod sa Hagna. Pinagi sa atong programa nga paabton ang access to doctors kanang services ngadto sa kabaryuhan tungod kay mao nay gikinahanglan og nagkinahanglan og maayo. Mao gani sa akong panahon nagtukod ta og health center dito sa Mayana aron ato maserbisyohan ang mga kabukiran diin maglisod og ngani sa ubos. Amo na nga usa na sa improvement
ang ato usab nga gihimo ni ana nga nag-provide to og libre nga mga tambal aron nga ang mga pobre nga dili makaakos sa mga medisina matagan unta ni ana at karon nagpadayon na pinaagi sa atong partnership sa Philos Health. O ingon pan kung dugang natong ma-improve ang atong health services, ang ayan gayud dunatay klaro nga regular nga doctors nga mo serbisyo dito sa ibabaw o ingon man dito sa sentro. Mao na ni akong ikasulti nga matubag gyud ang panginahanglan labi na sa kabukiran nga mao'y nagkinahanglan sa atong health services dinhi sa atong lungsod. Usa sa pinaka-importante nga atong improve ang atong panglawas ni sa lungsod sa Hagna mao ang pag-improve sa atong water services, ang quality of water service nato. Kay dili sa atong lungsod sa Hagna adunay problema kita sa atong quality sa atong tubig. Daghan accordingly matud pa nga 7 out of 10 children have cases of E. coli. So lisod kaayo kana nagagikan kana sa tubig. So kung gusto nimong iprotektahan ang panglawas sa atong katawhan, usa ni ana ang atong quality sa atong tubig. Aduna na tayo mga programa bahin sa libre nga mga medisina na natay gipanghat diri sa atong lungsod sa Hagna. Pero ang ako yung tutukan gyud mao gyud kining pagprotekta ug gusto ka maprotekta sa mga panglawas sa atong tao, kinahanglan gyud ang quality sa atong tubig pag-improvean gyud. As a matter of fact, gusto ta na kong improve kining maong serbisyo ha tungod kay nakita nako sa survey nga dili gyud maayo ang atong quality sa atong tubig. So kana daghang cases sa ato dinhi nagkasakit sa kidney, no? Nagkasakit ang mga kabataan og nagkasakit sa typhoid fever, no? Ang sunod nga pangutana para sa mga kandidato sa pagkamayor, ang una, si Fortunato Abrinilla, ikaduha, Exoperio Lloren. Kung ikaw modaog sa eleksyon, unsa may imong buhaton arong madasig ang mga turista sa pagduaw sa lungsod sa Hagna? Actually, ang mo gid kong programa no ang pag-imbita sa mga turista din sa atong lungsod sa Hagna. Ang una i-identify nato kung unsa ang mga tourism sites nga maayo kaayo. Nagdaghan na nakita nga mga tourism sites dinhi sa atong lungsod sa Hagna. Ang una kining dive sites dinhi sa Cantagay, unya kini atong simbahan, have good painting nato sa simbahan. Ug makita nimo makakumpara na sa ubang lugar. Unya kining atong Ilian Hill, which is actually daghan ng mga na diha although locally, but siguro ato nang imbitahon ang ubang mga turista sad. Unya diri sa Mayana doon na tayo Centennial Tree nga maoy usa sa mga attraction dinhi sa atong lungsod sa Hagna. Aduna sa tay mga langob nga kanang mga professional spellankers anha ay imbitahon nato. As a matter of fact, diha sa Barangay Buyo, Kantuyok, adunay second nga pinakalawom nga langob dinhi sa Pilipinas anaa sa Kantuyok. Unya kining pag-develop nato sa atong turismo kinahanglan adunay master plan on tourism, no? Unya adunay plano nga sa Eastern Corridor kanang Anda, Gindulman, Doyo, Hagna, Sirabulyones, Pilar, Ubay ug Kandihay maunay i-develop sa Eastern Corridor. Diha na gi-identify ako. Actually aduna na ko'y duha ka giimbitahan nga expert on Ang pagdani sa turista sa atong lungsod, manginahanglan og pag-assess, pag-evaluate sa unsay maka-attract sa atong mga turista, labi na mga foreigner. Mao na usa sa mga hinungdan nga angayan nato i-assess, i-evaluate ug unsay atong giingog strength para sa turismo dinhi sa atong lungsod. Pagkakaroon apat sa ang nag-evaluate. Unya
dili magod maingon lang ka nga simple lang nga na kay maingon nato makita diha nga angayan nga attraction. Is it competitive? Mangutan naman kaniya na. Mo nang pagkakaroon kung angayan ta mo attract og kuan turista, dili kita kaya nato nga ato ang kaugalingon. Kinahanglan adunay assessment uban nga mga lungsod og atong tan-aw na mga strength niini o magkatinabangay ta aron pag-attract sa turista dinhi sa atong lugar. Kaya kita ang atong turismo dinhi sa Bohol, ang agianan lang magikan sa Panglao hangtod sa Carmen. Unsa man ang atong maingon natong papel dinhi sa atong koridor. Mao nang kinahanglan natong i-assess una, aya pa ta makaingon nga unsa may atong mahimo para i-attract nato ang turismo o mga turista dinhi sa atong lungsod. Ato gyung himuon ang plano o ingon man ang atong strength, serbisyo ba nga atong mahimo o kaha natay mahatag nga maingog attraction nga usa ka buok nga maingon nato dugukan sa mga tao ngini sa atong lungsod Sagna. Pangutana para sa mga kandidato sa pagkamayor, ang unang mutubag, Exuperio Lloren, ang sunod, Fortunato Abrenilla. Ang pangutana, kung ikaw modaog sa eleksyon, unsa may imong buhaton arong masulbad ang problema sa unemployment pagkawalay trabaho dinhi sa Hagna? Usa ginakadakong problema pa na sa atong lungsod sa Hagna ang unemployment. Ang ako lang ang isip usa ka LGU, local government, kung ako ang mulingkod, kinahanglan gyud ang paghimo programa sa giyog access to job opportunities. No natay himuon nga ingon ni ana. Kay usa na sa angayang gikinahanglan nato, training and skills development. Mausab ka na ang angayan natong himuon para sa pagsulbad sa unemployment nga na sila kahigayon nga makapangempleyo. Ikatulo, ang gingon nato ug dunay unemployment related sa agrikultura, kinahanglang hatagan nato og pagpalambo nga adunay kayutaan nato nga i-develop para sila makatrabaho o gingon makadugang sa ilang pundo. Sa pagkakaroon, aduna tayo i-develop sa agrikultura ang group enterprise nga unta mohimo og agro-processing para sa usa nga magsulbad sa atong problema sa unemployment. Mao pa ang usa sa mga angayan natong buhaton ug aduna pay uban pang mga programa nga gikinahanglan nato nga masulbad ang unemployment. Ang ato lang mahimo ni ana is to reduce unemployment. Di kita kayang mahimo nga i-complete o zero unemployment kaya di kita makahimo ni ana. At least to reduce unemployment sa atong lungsod Sagna. Kining maong employment actually usa siya siyam ka point agenda sa akong programa for the next 3 years. Actually, mao ni akong gilang kong blanco tungod kay kinahanglan pagigihan nato when ang atong pagigihan nato ang atong business which is the greatest employer sa maong programa ang ato sang turismo atong pagigihon nato ang atong turismo kay usa kini sa mga paagi nga makapa-improve sa atong employment dinhi sa atong lungsod sa Hagna. Ang ikatulo, kinahanglan nga mag-imbita ta og mga investors gyud, no mga investors nga mo invest din sa lungsod sa Hagna. As a matter of fact, diha na musud dinhi in terms of agricultural investments, no? Ang gipangutalang nila of course is laabay bangko. Karon aduna na tay bangko mao nga usa kana kabintahe nato. Usa kana kabintahe nga maka-invite og mga investors din sa atong lungsod sa Hagna. Unya aduna tay sa bintahe tungod kay aduna tay pier, aduna tay circumferential road o kanang nautical highway. Mao kini atong ipadayag sa mga investors gyud. Kay kung magsalig lang ta og employment gid sa atong lungsod murag lisod kayo, pero usad ang ato sang skills development actually sa atong mga kabataan nga pwede sila mag-abroad, no? Pwedeng enhancement of their skills nga ang merkado sa abroad sad mo na aduna tay Ang sunod nga pangutana para sa mga kandidato sa pagkamayor, ang unang mutubag, Fortunato Abrenilla, kaduha, Exuperio Lloren. Pangutana, kung ikaw modaog sa eleksyon,
Unsa may imong mahimo arong masulbad ang problema sa basura dinhi sa Hagna? Ang una gyud nga atong himuna na maghimong itag landfill, no? Mao gid usa ka, but it's a long term plan considering the fact nga sa pagkadin ng pagkasulti, wag gyud barangay nga gusto mo kuan og magpalabog og basura sa ilang lugar. Mao na nga unang-una gyud kung dili man nato mahimuna, kung dili man maghimo kita kontrata sa Albor, no, sa Albor nga mo ginay na ilabuganan diha. But secondly, magkuwanta mga RC, residual containment area, but this is just temporary ang mga residual containment area. Kinahanglan gyud aduna gyud landfill nga atong mabutangan, pero kinahanglan nga may education information drive sa maong mga kabaryuan ug unsay na identify nga baryo nga atong butangan o basura. Kay lisod kayo, wag gyud mo sugot kang ilang lugar, ang ilang barangay mabalabugan og basura. But I think it is kinahanglan gyud nga aduna gyud education information. Ipasabot nila nga kining maong landfill dili na ni makadaot sa kalikupan, kay aduna na mga interventions, no? Aduna na mga interventions nga technological interventions nga mamaayo na ang paglabog sa atong basura. At this point in time, lisod gyud kayo. Karong panahon na ang atong basura residual containment area pigod. But anyway, you have to move on. Kinahanglan aduna gyud landfill, no? Ang dinilian nga hatagan natong pagtagad sa pagsulbad sa basura dinhi sa atong lungsod sa Hagna mao ang regular nga koleksyon. Kinahanglan nga regular gyud ang koleksyon nga dili ta mo paltas tungod lang ka sa problema sa gasolina. Kinahanglan siguroon na nato una. Ikaduha, ang maingon nato nga ang usa ka solusyon sa giingon nato ang ato kong basura natay composting facility napo tay ibaligya nato nga mga basura o kanang giingon nato sanitary landfill is para lang sa mga ginog residual. Nanatay gihimo o nanatay plano niya nga ana sa tubod-mar nga wa na nato maduso hangtod karon. Mao nay usa sa akong iduso kung ako ang inyong pilion nga mosulbad sa basura sa atong lungsod kung ako inyong pilion. Ato ging ipursige ang giingon nato sanitary landfill. Kay doon naman tay mga temporary lang nga gitubag ni ana pagkakaron. O aduna usay kitay ang ayan pang tun-an sa giingon nato zero waste nga pamaagi, dili lang sanitary landfill. Mangita patagdugang sa giingon nato zero waste nga makasulbad sa atong problema sa basura dinhi sa lungsod sa Hagna. Mao na ang last question before we go for intermission. Para sa kandidato sa pagkamayor, ang unang motubag ex Superior Lloren, kaduha Fortunato Abrinilla. Ang pangutana, kung adunay politiko gikan sa taas nga moduol kanimo ug mohatag kanimo og kwarta aron ipamalit og boto, unsa may imong buhaton? Kanagid lisod gina praktikal tanan ng bahina, pero sa jamgo na may ginig di tamamalit. Mao ginay gi plaster sa jamgo nga mao pud nay usa sa gisunod nato. Pero dili na giingon og simple lang atong maingon og simple nga problema. Tungod kay ikaw may gada sa politiko o di magunang ingo political party. Political party nga mo pasud og kwarta dinhi nga ipamaligya o ipamalit kuno sa butod. Ang tan-aw na yana hatagan na natong kasulbaran pinagi sa pagpasabot o ingon man pagkikonsulta sa jamgo kung unsaon na kay mao man nagihatag ko na sa politiko. Istoryahan na nato kung unsaon kay mao nay dakong problema, no? Dili lang na ako kay pananglit bisan patuod nga dili na ako ihatagan na kay mo siguro man sila og pamalit ihatag na sa uban. Mao nay mahitabo. Mao na ako practical lang ko mag-istorya ta na. Mao na.
kung adunay politiko nga mo offer nako, I will deny him flatly. Dili ko musugot kay usa ka na sa pagpalit og buto sa mga katawhan. And I think it is against the principle of Jamgo. And I'm advocate ko sa Jamgo. So mao nga ako ginang likayan ug adunay mo offer, dili gyud ko musugot. Di ko musugot ka akong kwan. Dili yung pag-usapan. Wala. No way. As a matter of fact, daghan ang niduol ako, pero akong ibalibaran. Di gyud ko bahala na, no? Bahala na, di ko mo daog. Basta ako yung balibaran. Kay dili gyud ko gusto mamalit og boto. Balik ta sa seryosong pagpangutana. Ang sunod nga pangutana para sa mga kandidato sa pagkamayor. Ang unang mutubag, Fortunato Abrenilla, kaduha, ex-superior Lloren. Ang pangutana, kung ikaw mo daog sa eleksyon, unsa may imong mahimo arong mahunong kining pagpamaligya o paggamit sa illegal nga droga dinhi sa Hagna. Unang-una, ang pagsumpo sa paggamit sa droga, kinahanglan intensive ang atong drive, no? Kinahanglan ang enforcement nato sa pagsugpo sa mga droga. Ikaduha, kinahanglan aduna say education and information drive, no? Atong tan-aw, atong ipakita nila ug unsay evil sa maong droga, no? Kay lisod kaayo kung ikaw malulong sa maong droga, grabe kaayo. Mo nga kinahanglan ipakita nato sa mga katawhan ug sa atong mga kabatan-unan, ilabi na sa mga kabatan-unan na atong ihimuon ni og mura og subject, no? O di gani adunay kwan sa mga eskwelahan. Kay usually ang usas mga biktima sa mga droga kana ra ba mga bata pa. Unya kinahanglan sugdan nato ang information drive sa eskwelahan pa lang, ug atong ipakita nila ug atong ipaduso sa mga kabataan-unan nato nga kini maong paggamit sa droga lisod kaayo. Kay ug ikaw malulun sa droga, grabe na kayo ang pagbakwi, no? Nya kining sang information kung dili na gyud kini sang gitawag nato og enforcement sa maong droga. Kinahanglan nga ang atong mga kapulisan, no, ang atong mga kapulisan ug atong PDEA, no, kinahanglan nga very active dinhi sa Ang pagsulbad sa drogas sa atong lungsod nagkinahanglan og political will sa enforcement. Kung wa kay lig-on nga pagduso niini nga programa o problema, wa gid tay mahimo. Kay sa experience na nako sa 9 years, sinahinay na nako gisulbad kaniadto og nahitabo gyud nga way mga pusher na dinhi sa lungsod sa hagna niadtong panahona. Kanya di man takagukod kung naana sa uban nga mga lungsod, mao na nga di po takahimo. Basta ang importante nga dinhi sa atong lungsod sa hagna, wa gyoy mugaya nga pusher dinhi sa atong lungsod. Kung kita o ang usa ka liderato aduna gyoy political will nga undango na. Kay wa gitay mahimo. Pero gikinahanglan tuod ang edukasyon para sa kabataan, impormasyon mahitungod sa kanghilad o ginguman resulta sa mga kabataan mahitungod sa illegal nga droga, pero kinahanglan gyud ang maayo nga enforcement. Kung wa na, di ta magkasulbad na. Sunod nga pangutana para sa mayoralty candidates, ang unang mutubag, ex-superior Lloren, kaduha Fortunato Abrenilla. Ang pangutana, unsa man para kanimo ang kabililhon sa kinabuhing moral sa usa ka kandidato? Importante kayo kana kay kung ikaw liderato sa usa ka lungsod, aduna kay gingog leadership by example. Kinay ikaw sumbanan sa atong lungsod. Kung ikaw magbinuang ka, labi na sa question sa moralidad, amitabo unsa may sundo nimo isip amahan ka sa lungsod o ka inahan ka sa lungsod kung mayor man ang atong o babae man ang atong mayor. Wala importante kayo kana. Kay kita may sulundon sa atong mga anak isip
anak na to ang mga lungsuranon. Mo na importante kayo kana. Kaya makaguba usab kana sa pagtan-aw sa mga tao nga kining amahan nato sa lungsod doon na di maayong binuhatan related sa moralidad. Mo nang gikinahanglan gina nato ug importante dili lamang sa pagpangu kundi isip ihimplo sa kabataan ug ingon man lungsuranon sa lungsod sa Agna. Isip usa ka mayor sa lungsod sa Hagna, ikaw mo ipagatan-awon sa atong mga kabataan. Ang una gyud nga imong himuon gyud mao nga ipakita nimo ang sinseridad. Sa sinseridad mo nga ikaw ligyon ka makapakatao, no? Ang imong pagdala sa munisipyo kay ikaw man ang nagdala sa munisipyo, kinahanglan limpyo, walay halong limbong. Kana makita na sa mga katawhan, no? Makita na sa mga katawhan. Ang issue sa morality, tinuod nga kinahanglan imo ginalikayan ang issue sa morality nga imo kay ikaw man ang ikaw usa ka mayor dinhi sa atong lungsod sa Hagna, kinahanglan gyud nga imo ginang ligdunon ang imong kaugalingon. Pero sa ako gyud ang importante gyud nga kinahanglan tinuod gyud tinuoray ang pagserbisyo nimo sa atong lungsod sa Hagna nga walay bahid nga limbong, no? Nga kinahanglan hapsay ug husay limpyo ang imong papadagan sa atong lungsod sa Hagna ug kana walay halong pagpanglimbong. Mao kana kinahanglan kay kung ikaw dishonest ka sa pagkatao ug dishonest ka nga pagkatao, makita ganina sa mga katawhan di lagi katuhuan bisan pag ang imong leadership lig-on ang imong leadership kung ikaw nang limbong ka sa mga katawhan lisod kay katuhuan. Daghang salamat. Ang sunod na nga pangutana gikan sa audience para sa kandidato sa pagkamayor. Ang unang mutubag Fortunato Abrinilla, kaduha ex superior Lloren. So ang pangutana nga gikan sa audience, kung ikaw mudaog, kinahanglan ba ang tanang transaksyon sa LGU adunay 10% SOP? Kana mo gyud ang unang akong gilikayan kanang 10% nga SOP. As a matter of fact, ako yung sa mga bidding sa Bids and Awards Committee, unang-una di gyud ko kana ganin mag-meeting sila, di gyud ko magpatan-aw nila kay unyag may misunderstood ko nga nagkuang kog influensya, no? Mo na nga dili gyud. Unya kanang mga telepono nimo nga kanang mga kontraktor o kanang mga supplier, no? Di ka makipag-istorya nila sa tinuod nga pagkasulti. Ako sa paglingkod nako wa gid ko giistoryahan nga mga kontraktor, wa ko supplier nga giimbita or nakipag-istorya ko. Bisag kape di gani ko musugot, no? I was a chairman of the Bids and Awards Committee dito sa NEDA. Mureklamo ko ng mga supplier o mga kontraktor kay bisag imbitahan ko kape di ko musugot kay usa ka na kapaagi nga adunay bahid nga limbong mo nang kinahanglan transparent ka, good governance, transparent and accountability. Kinahanglan ang imong Bids and Awards Committee adunay independence sa ilang kaugalingon, no? Tagaan nimo unya ikuha sa internet, no? Sa PhilJEP, sa electronics nga mga bidding, kinahanglan aduna gyud transparency. Mo na nga 10%, no way. Para nako gidili na akong 10% kay wa ginagikinanglan sa atong pagpanginerbisyo sukad sa akong 9 years nga nahimo kong mayor sa atong lungsod. Wa gyud ko mangayo pangutana mo diri sa atong mga supplier kung naabay ilang nahatag nako. Wa gyud bisag gamay. Kay mao nay atong gipatunhay nga gingon nato maayo nga panggobyerno. Kana gingon nato og maayo nga panggobyerno, dili ginato ang ayang ipatunhay ng gingon og graft and corruption. Saksi kamo nga aduna natay madaghan nga mga proyekto nga nahitabo sa atong lungsod. Ang kasagaran niya na dili lang gingon gikan sa gobyerno nga
tinubdan kundili sa pribado. Kining atong plaza ang nagtrabaho din ni pribado. Tungod kay manay gikinahanglan nato nga white trampas, pribado ang nag-atiman. Gikan ni Bea Sobel Jr. Mao nay ato mga kanang filos nato ni lungtan og 8 years dinhi tungod kay nagpatunhay tag maayo nga panggobyerno dinhi sa atong lungsod Sagna. Kung waay mo lahutay nato nga mga partnership dinhi kung di ta magtinarong. No to corruption, no sa persyento bisan unsa pa kagamay. Another question from the audience para sa kandidato sa pagka-mayor. Ang unang mutubag, Exope Lloren, kaduha, Fortunato Abrinilla. Kung ikaw mo daog sa pagka-mayor, mahatagan ba nimo og papel ang jamgo diha sa imong mga konseho? Kung oo, unsa man ang may hatag nimo nga papel? sa jamgo? Oo gyud. Tungod kay ang tinguha sa jamgo dili laman karon nga eleksyon kundili sa pagpatunay sa maayo nga panggobyerno sa atong lokal nga pangagamhanan. Tungod sa iyang papel nga ingon ni ana, gi-welcome gyud ako ang jamgo nga adunay papel sa pagpangilabot, especially sa mga special bodies nga atong tukuron kada lugar, especially sa Municipal Development Council, Peace and Order Council, ug uban pa nga makatabang ang jamgo. Og nanginaot ako nga ang atong gipsugdan karon nga damgo sa jamgo magpadayon pinaagi sa programa sa lokal nga gobyerno pagtabang nga may ayos nato ang atong kagamhanan lokal. Unya dako ang akong nakita nga papel sa jamgo sa maong katuyuan nato nga makaaduna kitay maayo nga panggobyerno dinhi sa atong lungsod Sagna. Daghan gyud tag mahimo sa jamgo uban sa akong administrasyon. Ang jamgo welcome kaayo sa atong munisipyo, no? Kinahanglan membro sila sa special bodies, no? Kanang mga special bodies kanang Peace and Order Council nga importante sad nga magrepresent sila sa private sector representative. Ug uban pa mga special bodies even sa mga dili lang sa MDC, kung dili sa aduna mi gitawag og management municipal management team nga maoy nag-implementar sa mga kalihukan din sa atong lungsod sa Hagna. Ug sila pinaka-importante ang ilang mga inputs, no? Ang ilang mga huna-huna bahin sa lungsod sa Hagna. Ilabi na kining gitawag nato problema nato sa droga. Ug kining damgo sa jamgo nga walay pinalitay gyud, no? Walay pinalitay sa panahon sa eleksyon. This is the first move actually, and I think it is a grand move on the part of Jamgo to do this, no? The first time, dili lang din sa lungsod sa Hagna, tibok Pilipinas, no? The first time nga aduna tay damgo sa Jamgo. So kung panahon kung ako ang maging mahimong pilion pagka local chief executive, kini sila ato ning imembro as private secretary representative sa mga special bodies. Daghang salamat. Okay, question for the mayoralty candidates. Ang unang mutubag, Exope Lloren, ikaduha, ang unang tubag, Fortunato Abrinilla, ikaduha, Exope Lloren. Ang pangutana, kung ikaw mo daog sa eleksyon, unsa may imong mahimo, arong mahunong kining pagdagsang o pagtapok-tapok sa mga batanon sa lawom nga kagabihon dinhi sa Hagna. Actually, ang usa niya na strict implementation of the curfew hour, no? Amo na nagisugdan karon ang curfew hour. Ang mga kabatan-una nato, ako nang nag-istorya mi sa Chief of Police nga i-implement nato ang curfew hour nga alas 10 sa gabi. Ang himuon na ihatod gyud sila sa ilang panimalay, no? Ihatod na silang panimalay. At the same time, kinahanglan sa education information sa mga ginikanan, no? Kay dili pud sila makapugong sila mga anak, no? Dili sila makapugong sila mga anak ug maglaag-laag bisag gabi na, no? Maglaag bisag gabi na. Kinahanglan gyud nga ipabaton kanila
nga ang ilang responsibilidad sa mga kabataan, labi na silang mga anak, no? Sa mga anak, mo ni responsibilidad nila nga ang ilang mga anak dili in town sila maglagoy-lagoy labi na sa gabi. Unya kana isip-usab nga kinahanglan ang atong mga kabataan sad kinahanglan i-endorse na to sa sports, no? Endorse na to sa sports kay kanang paagihan lang, kanang paagihan maiwas pud sila sa mga hugoy-hugoy tungod kay motog sila sayo kay pagkaugma na anay ilang practice na ilang sa sports sila, so kapoy na, no? Kapuyo na sila. Pero ang pinaka-importante gyud na og digin mapugan is strict implementation of the curfew hour nga alas 10 sa gabi. Yes, tinuod na nga ang curfew hour kinahanglan ipatuman nato sa mga minors. Minors magud ang nakabutang sa curfew. Pero nay ubang mga batan-on dinhi nga nagsuruyo-suruyo usab. Nga nagtapok, mag-inom diha sa publiko, mao nang kinahanglan ta og strong nga ordinansa nga gidili ng ingon ni ana. Og ingon man sa enforcement unya, ikinahanglan ang atong pagtabang sa atong kapulisan, sa atong mga barangay tanod nga magsabot gyud nga babantayan kining mga butanga tungod kay didagsang karon labi na ang pangawat dinhi sa atong lungsod nga wa pa gani hingpit nato masulbad mao na nga kung kini mao usa ka tinubdan mao ang mga batan-on kinahanglan nga dili lang minors ang curfew sa minors kundi ato mabantayan ni mga kalihukan sa mga batan-on karon nga naghimo og mga dili maayo nga kalihukan sa atong lungsod. Next question for the candidates for mayor. Ang unang motubag, Exopelio Yulen, kaduha, Fortunato Abrenilla. Unsa man ang imong pilion aning duha? Una, magmadaugon ka sa eleksyon pero isipon ka sa mga tao nga limbungan og bakakon tungod kay namalit ka og boto, o ikaduha, mapildi ka pero tahuron ka sa mga tao tungod sa imong pagkamatinud-anon sa mga maayong tinguha sa Jamgo. Of course, ang akong una-una niya na, kinahanglan mapili ka sa mga tao nga akseptado ka, nga way, giingog, namalit kag butos, aron mapili. Mao gyud importante. Tungod kay, ang pagsalig ni mga sa tao, basar sa imong abilidad, performance, ug uban pa, dili gyud mahitungod kay namalit kag kwarta. So akong pilion ka ng ikaduha. Bisag mapildi ka, aduna kay dungog para sa katawhan nga ikaw maayo ang imong tinguha pero wa makadawata. Well, so good. Ngayon ang dagana kay buti pasabot bisag wa ka mamalit o nya ka saligi sa mga tao, buti pasabot nga dili ka ngayan para nila nga mangulo. Ingana ra na. Sa akong tanaw. Kung mamili ka sa duha, kinahanglan nga tininuod gyud imong gisulti. You are not just paying lip service. Ang akong gipili, of course, ang ikaduha. Mapildi ko nga may akong dignidad na gyapon intak akong dignidad. Mas gusto ko pa nako nga ikaduha gyud, no, ikaduha gyud ang akong pilion. Sayod mo. Ako dili gyud ko karon, no, ang akong kuan dili gyud ko mo palit og buto. Bahala na mapildi ko mo gini akong kuan mo na nga dili ko gusto nga mudawat og kwarta, di ko mudawat og kwarta sa mga ubang kandidato lalo na sa mga national government kay og og mag-istorya ka pa, istoryahan nimo na dako na kayong istorya, no, dako yung istorya mo nga bahala na akong pilion mapildi ko pero ang akong dignidad intact pagyapon anak ko mapili sa kaduha. Okay, this question is for the mayoralty candidates. Ang unang motubag, Fortunato Abrenilla, kaduha, Exopelio Yulen. Aduna ka ba'y saktong political will? Makahatag ka ba og sitwasyon sa nilabay nimong termino nga magmatuod niini? Actually, this is a democratic country. Unang-una, kinahanglan nga may discussion gyud sa imong doon na ko'y gi-form nga municipal management team. Pag ma-discuss na o ma-aprobahan na
sa mga management team. Kinahanglan yun aduna kay political will nga mo implementar. Akong example lang, kining pagpanakop og mga illegal fishing, no? Illegal fishing. Dili gyud ako na para sa pasaluon. Ang ilang mga tanang mga materials nga makumpiska, no? Tanang mga gamit nila dili gyud ako na iuli. Di na ko iuli. Unya kinahanglan nga ang tao nga nadakpan sa illegal fishing, kinahanglan nga mubayad sila og penalty, no? Penalty. Mao bitaw nga daghan na kay daghan nga musulod sa atong municipal protected marine protected areas nga tanan na example diha kanang mga gamit nila, kanilang pump-boats, kanilang mga gamit, mga pana ug uban pa mga gamit, kanang mga compressor nila, wa gyud na nako iuli. Akong giingnan ningana ang tag-iya, akong giingnan nga ug ngadto kay nakikiusap nga bakwion niya yung di mahimo nga bakwion mo na mga kinahanglan ug mo implement ka ug ingani mga butanga ang imong political will, no? Ligon gyud ka, tigson gyud ka ang imong pagbuhat na. Ang usa sa iimplo sa political will, labi na sa panahon nga nahimo kong mayor sa atong lungsod, mao kini ang enforcement nato sa solid waste management, labi na ang enforcement sa segregation. Kaya wa maanad niya to ang katawhan nga maglain-lain silang basura. Mo nang gakinahanglan ka og lig-on nga baruganan, way paling-paling aron nga imo ma-enforce ni. At the same time man pod naman po edukasyon, no, gihimo nato. Pero sa pagsugod gini ana, nay panahon niya to nga mayog dili na nato butuhan ning mayura kay istrikto. Kinahanglan mo lain-lain kuno sa atong mga basura. Pero ato nang gipadayon tungod kay nakita nato nga para kini sa kaayuhan sa mga tao og pananglit na nahitabo man gyud sila mismo naka-realize nga tama day ang gihimo sa atong mayor. Mao nang naay mga instances nga aduna kay political will. Ikaduha, katong experience nato nga nagdakop tag mga commercial fishing dinhi nga gikontra gyud ko sa mga commercial fishers dili lang dinhi sa atong lungsod kundi sa gawas. Og ako ni barog niya na nga angayan gyud nato nang i-implementar tungod kay makadaot na sa atong mangingisda dinhi sa atong munisipyo. Katong mga higayuna ang atong municipal fisher folks mausab ang uban sa didakop. Manang kinahanglan gyud tag baruganan, political will para sa kaayuhan, sa kadaghanan o kinabag-ang duot sa atong katawhan sa lungsod sa Agna. Daghang salamat sa atong mga kandidato. Again, another big round of applause for them, please. Okay, mao ni ang last question. Mangyuta nga ang mutubag ini ang mga kandidato sa mayor o pagka-vice mayor. Atong sequence, unang mutubag Fortunato Abrenilla, Exuperio Lloren, Cipriano Madera, Bonifacio Bertudes Jr. Ang pangutana, mahimo ba nimo ang pagsaad sa mga tao nga ania karon sa plaza ug sa tanan nga naminaw kanimo sa radyo ug sa telebisyon nga dili gayud ikaw mamalit og boto o maghatag og uwan-uwan o inangayan bisan unsay mahitabo? Muna, dili gyud ko mo palit og boto. Mao gini akong stand nga dili ko mamalit og boto. Bisan pa sa akong nagiingon nga bisan pa og dili ko sirduhon tungod kay wa ko mamalit og boto, bahala na. Basta ang ako igsaad nako ninyo. Isaad ako ninyo dinhi sa atubangan ninyo og tanang tawo nga nakadungog nga ako dili gyud mo palit og boto. Dili ko mo palit, dili ko mahatag og uwan-uwan. Kay kana usa ka kana ka dili maayo nga buhat. Daghang salamat. Atubangan ninyo, kamo ang magbubuot nga electorate sa atong lungsod sa Agna. Kung gusto kitang kabaguhan, kitang tanan magiusa. Dili lamang ang
kini mga nagpapili nga mga kandidato kundili ang ato usab nga mga lungsuranon nga magtinabangay kita nga dili kita ako mismo dili mo ingon o manghatag o inangayan o mamalit og butos karon nga eleksyon kamo makasaksi niya na ang atong tibuok lungsuranon mag-uban kita nga dili kita manghatag karon og butuhan ninyo og kinsa gyud angayan sa atong lungsod Sagna. Ako isip bago ni-try ni political. Dili gyud ko ug wa ko magandom nga mamalit og boto mga kaigsunan. Kaya akong tumong ug ako palaron gamiton gyud nako ang factor sa human resource. That factor of human resource that is composed of goal, plan, mission, and vision, and then feedback mechanism. Thank you. To the people of Hagna, if mauna ang kabaguhan sa atong kahimtang sa Hagna, I'll join and support sa maong panghitabo. Thank you.